ang menu na to karon kumpang commercial pinato o binalay humba. Iya ang mga sagol mauni. Yan sa baboy 7 kilos, black pepper, ketchup, soy sauce, toyo, ahos o bombay, asukar nga brown, o paminta nga dahon, o liso sa paminta, o bitsen, coloring, egg yellow, o cornstarch. So, umpisahan na nato atong itak ang karahay sa kalayo ng kusog ng siga. Painiton aron dili mapilit ang karne. Painiton pag-ayo. Karon init naman kayo, ato nang ilunod ang karne. Aso-aso. Saka init. Dahan ang food mo gawas ang mantika. Kaya kayo sa dimo, aron dili magpilit, dili masunog. Ay, sa imong pag-ukay, kinahanglan ka o lapad na luwag. Para ayahay ang inyong pag-ukay. Dili po yung fermentihon. Mga 3 minutes interval. Ang code na brown siya kung gawas na ang mantika. Kung sakta magpa-focus pa sa aning tambok, pati ang baboy, i-prepare sa nato ang mga lamas. Ni. Ketchup sa kaluwag o 300 grams. Soy sauce or toyo 400 grams. Black pepper o paminta 2 ka kutsara, 2 tablespoon. Mix lang tanan. O vinegar 300 gihapon, 300 grams o isa kaluwag ko. Ya, bitsin gamay lang, mga sa kutsara. Mix mo tanan diri ang mga sagol. Mix na tanan mga sagol. Paminta dahon, ano lang. Sus paminta sa kutsara. Mix. With yellow. Half teaspoon lang para dili kay ma-over. Coloring to ha, egg yellow.
Then ahos ug bombay. Agol. Maning uso karon. Wala diha asukar na lang. Brown sugar 200. Ito lang ingredients na natin Mauna na siya ang sagol sa atong humba. O garong tanahon ang tiyan ng sinahitabo. Uy, brown na. Ang gawas na ang iyang mantika. Ang pang-komersyal, ito siyang pulhon pag-brown ng pag-ayo, pero ang baligya niya, tama-tama. Uy, hindi na siya. So, hinayon, kalayo, kaya itong habwaon ng mantika. Dadagahan kayo. Kuhaan. Wash out ang mantika. Araw bili-bili. Mana. May oil ka na, iwas pa ka sa cholesterol. Ato nang ilunod ang ingredients nga limix. Kayon, kadali. Karon kay gahit ko man inang mga selatan butangan na tubig sa buwan aron atong latan. Siya. Ang tubig niya inanglan niya mo level sa kadaghan sa karne. Wala. Yung tubig niya. Then latanin mo na siya sa tamtamang apoy. Mahinay lang ang kalayo. Mga 1.5 to 2 hours hangtod na humok na kayo siya. Itanim mo sa inyong kuko, inyong panit, anong gitawag na huboy-huboy na ba. Focus mo natin ang siga. Hinahinay lang. Magkahuman, sabaw, atong tabunan. Lato na to hangtod nga mahumok pag-ayo ang karne. Nga ang sauce kaya may nilang mabilin, sticky na siya. Hinahanglan ang monitoron sa nimo kaya basin magpilit ang ihangguan, dukot. Kung kayo sabi mo panagsa, tanaw, kalbukan pag-ayo. Kayo, panagsa lang god, parang yung karne, bilhin mo kadikot sa karahay. Kaya karbilis siya mo pilit. Bukan na sa pag-ayo. Paabot ta dito na maluto, mag-prepare ta og cornstarch. Duha ka kutsara. Ya, butangan ko na siya og tubig ng mga duha po sa kutsara. Ay lang. Ito na po na siya. Tinawon. Karon ato nang balikan ang atong gilatan. Uy. Medyo lata na kayo siguro ni atong ikapon. Testingan na to og humok pa gani. Uy, humok na gyud. Lata na.
pwede na nato ni ibutang ang atong sarsa kung start sarsahan para ma-sticky ang iyang sauce. Kaya kani commercial man. Kaya kung start na itubig kayon. Sticky na siya. Bukalon ng kadali para ang full start maluto na siya. Then, kayon. Tilawan na to. Tamis gamay na po siya pagkaabing asling gamay. Pili siya parat ang tama ang iyang lasa. Karon ato nang ilunod ang black bean o hindi pino-pino nga asal. Halo lang liya. Ebo, pang finish na ni siya. Kaya nung kadali, then, pagsudlanan, atong haonon. Pati na itong kalayo, ay, ato ng haonon sa shipping days. Aron, ma-display na siya. So, mao ni karon ang commercial nga humba. So, dito display na ni siya. Dili kay siya tom ang color golden brown. 50, 70 share. Ano siya ang humbang inato. Humbang pang commercial. Pero kung tilawan mo, todo na. Ano ang mga nismihanan.